Maintak na mga kapaglaom, kumusta ka mo ning adlaw? Kung inaot ang gidon ug mailang gid sumatag usa ka nato og ning oras sa maglan atong pagaisgutan ang masilan padayon nato nga sirih gala nga mao ang may tungod sa kahimtang sa minatay mga kaglan. Gani kung wala pa mo ka follow maglan, kung wala pa mo ka kita sa gisundan ani nga video, tanaw lang sa ubos sa akong page maglan og mas maayo nga inyo tong tan-aon usap before kamo maglan mo tan-aon nini kay kini mao ang continuation in the series maglan State of the Dead. Og of course maglan, kung wala pa mo ka follow maglan, click the follow button para makafollow kamo sa series nga atong pag-isgutan atong ginapadayon sa pag-isgut maglan ang kahimtang sa minatay. Ning igaw na igala ning video ha atong pag-isgutan maglan ang pipila ka mga punto nga din importante nga ato sa may baluan maglan. Una nga mapuntoy gala atong may baluan kung unsa ang usa sa mga cornerstone sa gingharian ni Satanas maglan. Ikaduha, ang yano nga sugo sa Dios pagmando niya sa tao o kung sa mga tao nga nagtudlo nga ang mga patay buhi maglan. Ikatulo, magisgot kita may tungod sa reincarnation. Ini gala usa ka importante usab nga subject nga kabahin ni nga siri mga kaglan ang may tungod sa reincarnation ni gala kay katunga sa population sa kalibutan maglan nagadawat ni nga pagtulunan mga kaglan bisan pa sa mga krisohanon nga kalibutan higala. Ang sunod nga atong pagisgutan ang solemn nga warning o kung solemni nga warning sa Dios mga kaglan batok nini. O ikalima, of course, Satan's last deception. Atong pagatunan nining video ha maglan ang katapusan nga paglinglan ni Satanas sa kalibutan nga gani higala kini maghatod sa halos katunga kung 3/4 sa kalibutan o kung daghan ang mga tao mga kaglan nga mudawat nini. Uga ikatapusan ni gala nga atong pagisgutan maglan kabahin nining video nga ang katauhan o kung mga katauhan sa Dios dili giyod malinlay gala din hita ni ana mga kaglan ang kanindo tigala nga bisan patuod nga atong hisgutan ang mga buhat sa kaaway maglan apan atong paipadako ang pagagamanan sa atong Dios mga kaglan nga mas labaw pa siya sa kaniya nga nagdominar ning kalibutan mga kaglan nga nagpuyo din ni kanato ang Dios sumala sa unang Juan kapitulo 4 versikulo 4 ang Dios nagapuyo siya nga niya kanato mas gamhanan pa kay kaniya nga naas kalibutan mga kaglan. Busa atong paisgutan ni gala kini nga mga butang una nga pangutan mga kaglan unsa ang una nga bakak o kung pagpamakak ni Satanas mga kaglan. Atong mabasa kini sa Genesis kapitulo 3 versikulo 4 higala nga naghisgot mga kaglan. And the serpent said to the woman, "You shall not surely die." Nagaingon diri mga kaglan ang serpente. Kinsa man serpente mga kaglan dinhi nga gisgutan sa Genesis kapitulo 3 versikulo 4 mga kaglan. Of course, ang Pinadek kapitulo 12 versikulo 9 nagapatinaw mga kaglan nga nagingon, "That old serpent called the devil or Satan maglan." Nga buot pasabot si Satanas maglan nagagamit o kung magamit kanunay sa tanang panahon higala og medium aron sa pagpaabot siyang mga kausa batok sa paggobyerno sa Dios mga kaglan. Og dinhi nagisgot nga ang serpente nga mao si Satanas ni adto ni sulti sa babae nga dili kagayud mamatay. Nga unsa man ni mga kaglaan, unsa man diay ang tuyo og tumong nini, unsa man nga nakaingon niya ni si Satanas sigala. Kung basahon nato Genesis kapitulo 2 mga kaglaan nagisgot ang Ginoo, makakaon kamo sa tanang prutas sa bisag unsa nga tanom o kung kahoy nga adunay binhi aron ninyong kanon apan ayaw ninyo kanoa gawas nining kahoy o kung bunga sa kahoy nga nagila sa maig sidawtan kaysa panahon nga inyo kinpagkanon mamatay gid kamo. Mao kana ang yano nga pagpadayag, yano nga command, yano nga sugo, yano nga pagpahimangno sa Dios ngadto kang Adan ug kang Eva mga kaglaan ang may tungod sa pagdili o kung sa pagdili buot pasabot nga gidilian sila maglaan kay maayo kana kun dili ang Dios mga kaglaan di manggod siya maghikaw kanato sa mga butang nga maayo maglan apan kung kini dili maayo alang kanato ang Dios gid magpahimangno nini ug ang iyang pahimangno ngadto kang Adan ug kang Eva dili sila magakaon ni maghikap sa bunga sa kahoy nga nagila sa mga sidawtan kaysa panahon nga sila mohika mukaon nini gisan gani paghikap maglan sa panahon nga sila mukaon nini higala
mamatay gayud sila, mamatay gayud kamo, maong sulti sa atong Ginoo. Apan ang kaaway maglaan, gamay lang ang twist sa gihapon magagamit sa tanang panahon gikan pa kang adang kuiba sa atong kahangtod sa atong kapanahonan maglaan ang gigamit sa kaaway nga mas epektibo siya nga muling la sa tao magkilaan mao ang paggamit sa pulong sa Dios sa gamay nga twist lang magkilaan aron kini pagadawaton nga sama ra nga sama nga mao gihapon ang pulong sa Dios magkilaan apan ang Dios nagaingon, "You shall surely die." But Satan said, "You shall not surely die." Dinhi pa mga kiglaan, nagasulti na ang Diyos. O kung ang kaaway mga kiglaan, nagasulti na nga dili gayud kamo mamatay. Aduna nay minsay ang kaaway mga kiglaan, si Satanas. May tungod sa ginatawag karon sa atong panahon sa kahimtang sa minatay nga dili gid ko mapatay kamo pero buhi kamo mao ka na higala didto na nandaan maglan sa tanaman pa lang sa Eden maglan si Satanas nagaingon kang iba nga ang sala dili maghatod sa kamatayon higala mao ka na ang gi pasabot ni Satanas maglaan supa ko ninyo ang kasuguan sa Dios di kamo mamatay. Karon higala ang makasubong palandungon dili na ingunan nga supa ko ng ang kasuguan sa Dios maglaan kun dili wala na kasuguan maglaan og kini nga pagtuman ang may tungod sa pulong ni Satanas maglaan nga ang pagkaon kun ang pagsalikway sa kasuguan sa Dios dili muhatod ngadto sa kamatayon maglaan apan ang Dios nagayon, "You shall surely die." Apan Satan said, "You shall not surely die." Only not maglaan apan kini nahimong sama ra usab bigala nga kini maglaan na sabtan ni iba ingon nga iya kini gituman nga sama ra pod gamay higala sa pulong sa Dios maglaan apan gitwist og gidawat kini ingon nga bisan pa kini maoy paglinglan ni Satanas para sa pagsalikway sa kasuguan sa Dios og nagaingon nga dili ka dili kini musangpot ngadto sa kamatayon maglaan apan ang Dios, "Sin is the transgression of the law," maglaan, "og ang wages of sin is eternal." Wages of sin, mga kiglaan, is death, mga kiglaan. Ikaduwa nga pangutana, higa, nga numan nga nang himakak man si Satanas, nga tuwang iba may tungod sa kamatayon, mga kiglaan. Kini ba nga subject, importante kaayo, kaysa kadaghanan nga naghunona, mga kiglaan? Of course, higa lang, kini nga bakak, o kung pagpanghimakak ni Satanas, may tungod sa kamatayon mga kiglaan usa kini sa mga cornerstones sa gingharian ni Satanas mga kiglaan tungod kay dinhi siya magalihok sang iyang gamhanan nga mga milagro gikan pa sa sinugdanan maglahangtod sa atong kapanahonan mga kiglaan pinaagi sa mga tawo nga nag-angkon sa pagdawat higala sang ilang gahom gikan sa espiritu sa mga patay mga kiglaan kani adunay kitay mga makita nga pipila lamang ka mga ehemplo kung examples mga kaigalaan nga mabasa nato sa balang kasulatan. Una, higala, ang Exodus chapter 7 verse 11 maglaan nagisgot may tungod sa mga magikiro, mga salamangkiro sa Ehipto maglaan nga din si Moses naglabay sa iyang iyang sungkod maglaan ay mga bitin niya gisulayan, giatbangan pud sa kaaway maglaan pinagi sa mga magician sa Egypt ang paglabay usab sa ilang sungkod mga kiglaan nahimusab nga bitin higala apan ang nakanindot kay ang Dios mas gamhanan pagi kanila mga kiglaan mao ka nang gikaon ang sungkod nga nahimong bitin gikaon niya ang bitin o kung sungkod nga nahimusab nga bitin sa mga magician sa Egypt mga kiglaan ikaduha higala unang Samuel chapter 28 verses 3 to 25 mga kiglaan nagisgut usab sa witch of Endor mga kiglaan tung babae sa Endor nga diin giduol ni King Saul mga kiglaan sa diyang na-disperate na siya nga wala gitubag sa Ginoo ang iyang mga pagampo mga kiglaan iyang mga panghagyo ang iyang paghalad mga kiglaan ug unya sa katapusan niya nga paagi ni adto siya sa babae nga witch mga kiglaan kun ya kanang mga maglalamat kun mga magtatawag sa mga espiritu mga kiglaan ug base pa lang higala siya tubagon ug unya ang iya rabang gipangayo sa babae maglaing ngon ang babae nangahangyo kung kinsay tawgon nang iya pud gyang gihatag si Samuel maglan ug natawag gayud si Samuel higala
Apan mga gilaan, atong naisgutan na sa una natong nga video nga ang patay walay nabilon bisag unsa o gani nagpadayang gyapon kita sa paghisgot ni mga gilaan. O kung kana mga kagilaan ang gihimo ni Saul, kadto nakapasubo sa Diyos sigala o nahimo nga nagmapildihon na matay si Samuel, si Saul mga kagilaan, si Haring Saul. Tungod sa wala na ang proteksyon sa Diyos diya kaniya, tungod kay niadto na siya sa mga spirit mediums mga kagilaan. Ang sunod igala sa panahon ni Daniel mga kagilaan, Daniel chapter 2 verse 2, kadi ang si King Nebuchadnezzar nagahangyo nga ipahinumdum ang iyang damgo nga iyang kanunay ginadamgo apan makalimtan niya sa panahon nga siya mumata na mga kagilaan. Ug iyang giadto ang mga sorcerers, mga magicians, mga salamangkiro, mga kagilaan sa iyang gingarian aron sa pagpakisayod kung unsa o kung unsa ilang matabang sa problema niya may tungod sa iyang damgo igala. Apan kini tungod kay buhat sa kaaway mga kagilaan dili gyud mo harmony sa kung unsay handom sa atong Ginoo ngayon kaya paabot nga to kang King Nebuchadnezzar ang may tungod sa damgo higala nga maghatod nga to sa pag-ila sa mga butang nga may tabo sa layong mga adlaw mga kilan. O ang katapusan nga atong ihatag ng example mga kilan ang usa ka damsel, usa ka babae mga kilan nga fortune teller mga kilan sa Acts chapter 16 verses 16 to 18 mga kilan nga diin kining bayhana nagtrabaho igala sa pag fortune telling mga kagilaan apan nagasinggit-singgit nga tukang Pablo nga kini mao ang mga tao mga anak sa Ginoo nagdala kaninyo sa kaluwasan gwa tungod kay si San Pablo magilaan kay adlaw-adlaw na lang siya magsamok-samok gi rebuke ni San Pablo ang kaaway mga kagilaan og kini mighawa gikang kaniya ang dautang espiritu mga kagilaan. Solemn warning igala. Unsa man ang solemn warning sa atong Diyos alang kanato mga kagilaan sa katapusan nga mga kapanahunan higala si Satanas sa makausapa magagamit sa sorcery ingon nga kung unsay iyang gihimo usab sa panahon sa kang Daniel nga kapanahunan maglaan sa paglingla sa kalibutan higala pinaday kapitulo 18 versikulo 23 maglaan mabasa na nato higala. Ang sorcery magalaan usa ka supernatural agency nga nag-angkon nga nakadawat o gahom o kaalam gikan sa mga espiritu sa mga patay magalaan. Mao kini ang sorcery higala. Gani aduna na yung mga daghan kay magalaan exorcism, mga nagkadaiyang mga paagi, mga sitwasyon higala, mga tao kunuhay nga nakadawat higala sing gahom gikan sa mga espiritu sa mga patay higala. Mao kini ang katapusan nga unya ang pagagimiton ni Satanas magilan paglingla sa mga katawhan sa kalibutan higala. Uga gani magilan ato sa matun-an kini manggawas usab mga kagilaan nga ang mga kining mga espiritu sa yawa mga kagilaan magapasusama sa mga disipulo ni Ginoo sigala. Bisan pa magpasusama sa mga Diyos no nato nga mga hinugugma nga nangamatay magilan. Bisan pa ang mga santos magilan nga karon patay na. Bisan pa ang mga Bible prophets, mga propeta sa Biblia higala. Gani si Saul magilan sa diyang nangita siya gagiya mga kagilaan iyang gitawag ang usa ka propeta sa Diyos nga mao si Samuel higala. O kini mga kinatong hinumduman nga at ang patay wala ni Belon bisag unsa apan dinhi mga kagilaan naghisgot siya sa pagtawag higala kang Samuel nga dugay ng patay mga kagilaan apan iyang gipatawag pinagi sa babae nga usa ka spirit medium mga kagilaan nga magpadayag kaniya kung unsay iyang gusto nga ipadayag pinaagi kang Samuel kunuhay magalang kini mga padayon kini mahitabo usab unya higala solo yung mga adlaw bisan pa mga apostoles magalan mga disipulo ni Ginoo sigala pwede nga sundugon mga kagilaan ni Satanas magalan ipinaagi sa iyang mga alipuris usab mga anghel nga nanghulog aron sa paglingla sa mga libuan, milyon, bilyon ka mga tao sa kalibutan mga kagilaan. Gani sa unang ikaduang Korinto kapitulo 11 versikulo 13 sigala bisan pa si Satanas dili kita matinga kay bisan pa siya magpasusama sa dagway sa usa ka man lulunda sa kahayag mga kagilaan. Kung mahimo ka na niya posible usab nga mahimo niya dako kay nga posible mga kagilaan nga mahimo usab niya magpasusama sa dagway sa nangamatay mga kagilaan. Atong hinumduman higala bisan pa ang mga Bible
prophets mga kaglaan, bisan pa ang mga apostolis sa Ginoo, bisan pa mga kaglaan, ang mga santos sigala, silang tanan mga kaglaan, nagatulog o kunat nahikatulog sa kamatayon higala, nakapaabot sa ikaduang pagani sa atong Ginoo, aron sila pagabanhaon mga kaglaan. Wala pa sila dito sa langit higala, sila nagapaabot diya sa ilang malinaon nga lubnganan mga kaglaan, nga magapaabot nga sila pagbanhanon igbalik sa atong Ginoo. Kini higala nga mga masquerade o kung pagsusama ni Satanas nini mga patay, mga buutan, mga patay nga tao, bisan pa sa mga santos, mga kaiglaan, gani atong hinumduman higala, dili kita makatawag sa mga santos, mga kaiglaan, tungod kay sila patay na higala, patay pa sila, yung mga kaiglaan, wala pa sila misaka dito sa langit higala. Kinala inyong tunan higala, inyong pagatanaon ang gisundan ani nga video maglan kay gipatin aw nato dito ang kahimtang sa Mindanao. Ang atong gisgutan karon ang mga paglinglan ni Satanas nga diha pinagi sa mga iyang mga anghelis usab nga nahulog maglaan, pwede gyud dako gyud kaayo higala bisan pagani maghimo sila magpasusama sa anghel sa kayag maglaan, unsa palang kaha ang tao nga namatay o ilang sundon ang dagway nila maglaan, bisan pang tingog ang baho higala ilang pagasundugon maglaan, magpatinaw magpadayag kanato nga ang patay buhi maglaan, kini mao ang usa sa mga cornerstone ni Satanas higala aron ipasunod ipaabot niya ang daghan kay nga mga paglingla, daghan kay nga mga bakak nga pagtulunan mga kaiglaan ngayon ipabot sa tao, pagpa-deteriorate, pagpahina sa pagtuo sa mga tao sa Diyos, siyang pulong mga kaiglaan. Mao kanay galang abantayan nato kana magilan. Kay kung kini mga kaiglaan, bisan pa ang pagsusama sa mga santos sigala mo, abot ang panahon mga kaiglaan. Ngayon yung makita mga kaiglaan, ninyo gituhuan ni sa San Pedro, si San Pablo mga kaiglaan, si San Lucas, bisag kinsa higala, bisan pa minahal niyo sa kinabuhi, bisan pa ang mga santo papa nga nangamatay mga kaiglaan, pwede magpakita diya sa inyong tubangan higala, nga sama mga kaiglaan nga sila, siya mga kaiglaan. Apan di ay kadto higala, mao ang mga espiritu sa mga yawa mga kaiglaan nga nagahandom nga sila magalingla sa binilyon ka mga tao sa kalibutan nila. Sila nga nagatuo nga ang patay buhi sa nagkadaiya nga mga pamaagi maglaan, maugyod ang sigurado nga malingla higala. Pagkanindot mga kaiglaan, magbantay taniana mga kaiglaan. Do the devils really work miracles mga kaiglaan? Maghimo bag mga milagro ang kaaway higala? Of course, they are the spirits of devils working miracles. Pinadayag kapitulo 16 verse 14 maglan, for there shall arise false Christs and false prophets and shall show great signs and wonders in so much that if it were possible this shall deceive the very elect. Bisan pa gani mga kaiglaan ang mapinili sa Diyos, pwede nila higala malingla unsa pa ka kung kita walay relasyon sa Diyos, walay pagbasa sa bilang kasulatan mga kaiglaan, samot nagid kita higala nga maoy pray ni Satanas mga kaiglaan, maoy iyang atake, iyang biktima higala, sigurado nga mabiktima kung dili kita mga kaiglaan magatuon sa kung unsa ang mga pagpadayag sa bilang kasulatan sa mga paglingla ni Satanas mga kaiglaan. Atong hinumduman higala nga si Satanas mga kaiglaan kanunay nagtuis sa pulong sa Diyos mga kaiglaan. Kung nagtuis siya sa pulong sa Diyos sigala, kung ikaw nagatuon sa pulong sa Diyos ug ul niya nagaduduwa kanini, imong siguraduhan inyong paghinoon gigidawat ang imong kasinatian higala kaysa yano nga pagpadayag sa bilang kasulatan sa pulong sa Diyos maglaan manglingla ikaw higala, samot na maglaan kung wala kitay pagtuon sa pulong sa Diyos maglaan. Kung ang mga daotan nagahimo bag milagro higala, of course ang mga yawa nagalihok sa nagkadiiyang mag-convincing ng mga milagro higala, incredibly mga kaiglaan, makalilisang nga maka-convince ng mga milagro higala. Gani sa Pinaday, Kulo 13, verse Kulo 13, hangtod sa 14, maglaan, ang usa sa mga gibuhat, gigamit ni Satanas aron madawat ang marka sa manap ng pintas. Ato niyong pag-isgutan sa sulod ng mga video mga kaiglaan ang mitingon sa marka sa manap ng pintas higala. Apan diha sa panahon nga kiniimpusar mga kaiglaan sa mga naso higala, siya
magahimo si Satanas og nagkadiya nga mga makalilisang nga mga makakonvince nga mga milagro higala aron pagpatinaw sa mga tao nga kung unsa ang pagdawat o kung unsay angay nga dawaton labi na mga kigilaan kung kini paginubanan sa milagro higala sigurado nga imong pagadawaton ang pagpatinaw sa milagro may tungod sa angay nimong dawaton labi na kining balaod mga kigilaan ang marka sa manap nga pintas higala ato na hisgotan magilaan sunod nga mga panahon. Si Satanas o ang iyang mga anghelis magapasusama, magadayag, magapadayag, magapakita, mga kilan, sama sa anghel sa kahayag, sumala sa ikadong Korinto, kapli 11, versikul 14, mga kilan. O bisan pa ang makasyaking pagid, mga kilan, nga iya pagid masundog higala si Kristo sa iyang kagalingon, mga kilan. Iyang masundog si Kristo nga niabot, niabot na mga kilan. Matthew 24, versikul 23 o 24, gani, tuwa sa pipila ka mga dapit, tuwa sa pipila ka mga lugar, mga kigilaan. Sumala sa Matthew 24, 23, 24, igala, magpagawas ang mga false Christ, mga kigilaan. Pero kung ingon ni Ginisos, kung sila mag-ingon, nga tuwa siya dito sa waaw, tuwa siya dito sa ilang lawak, tuwa siya dito sa layang nga dapit, magkigilaan, ayaw ka mo pagtuon ini, kay mo abot ang anak sa tao sama sa kidlat magilan nga budla mubadlas gikan sa sidlakan ngatos kasadpan magilan buot pa sabot ang pagbalik sa atong Ginoo makita siya sa tanang mga tao higala hayag magilan masaba ang pagbalik sa atong Ginoo ato na hisgotan sa sunod nga mga videos higala busa magilan kung adunay magpasusama maghimog mga milagro sama sa paghimo sa milagro ni Ginisos magilan atong hinumduman higala kung unsa ang pagbalik sa atong Ginoo kung unsa ang kamitang sa minatay magilan aron kita magibalo nga kining atong katubang dili kini gikan sa Ginoo kundi ang kaaway kini nagapagawas o kun niapir nagapakita nga sama sa anghel sa kayag bisan pa mahimong mga patay nato minalas kinabuhi iyang pagasundugon magilan ang universal nga pagbati mao nga si Kristo gang iyang mga anghelis magahatod kanato diya sa fantastic worldwide movement, revival movement, mga kilan. Kita mo na higala, karon mga kilan, daghan kayo mga grupo, mga kilan, nagahimog, nagkadaya nga mga milagro, mga kilan. Nagapadayag higala sa kung unsa, labi na kung makita sa imong mga mata, ang mga bakul, nakalakat, ang mga sakit, nangaayo, ang mga buta, nakakita, higala, kining tanan, mga kilan, dili siya, katingala higala ikatingala kay bisan pa higala ang blang kasulad na nagingon magahimo silag mga incredibly working miracles mga kigilaan great signs and wonders mga kigilaan busa importante ang pagtuon sa pulong sa Ginoo personally mga kigilaan aron kita makaibalo diya sa pagpaubos sa matudluan nga kasing-kasing ang Diyos magapadayag kanila nga nagapangita siyang kabuton, mga kigilaan. Busa higala, bisan pa ang fantastic worldwide revival nga gihimo sa atong kapanahonan karon higala. Sa kadaiya nga paagi, kadaiya nga panahon, nagahimog na kadaiya nga milagro, mga kigilaan, apang kini atong bantayan higala. Tungod kay ang entire emphasis sa mga higala nga daw espirituhanon kayo, mga kigilaan. O kini, mga kigilaan, so supernatural that only God's elect will not be deceived. Kita mo na higala. Saka makonvinsido ng mga milagro, great signs and wonders, mga kigilaan, supernatural, very spiritual, mga kigilaan, apan kinidili nagapadayag gigala, nga nagapasabot, nga naa o kungikan sa Diyos ang gihimo ng mga milagro, mga kigilaan. Kay bisan pagani igala, ang dili lamang madeceive nini, maling lamang kigilaan, mao mga katauhan sa Diyos, mga pinili, mga kilan. Unsa man, nga nahimo silang pinili, higala, nga numan, nga ang mga katauhan sa Diyos, dili man malingla, mga kilan. Sa Buhat, Kapilo 17, versikulo 11, higala, o kung Acts, chapter 17, verse 11, they received the word with all readiness of mind, and searched the scriptures daily, whether those things were so. Kita mo na, higala, sa panahon ni San Pablo, magilan, sa diyang nagwali siya, higala, ang mga tao magilan sa Berea, taga Berea mga kigilaan, mas malamon pa sa mga tao sa mga taga Tesalonika. Kaya nga naman higala, tungkol kayo mga tao sa mga sa taga, mga tao nga taga Berea mga kigilaan, di lamang sila nga andam nga mudawat mga kigilaan, di asa madawaton nga kasing-kasing o gunauna mga kigilaan, sila usab nagapangita
sa belang kasulatan nagasusi sa belang kasulatan matag-adlaw kung ang gisulti ni sa Pablo ang iyang gitudlo tinuod ba mga kigilaan. Gigani sa Isaiah kapitulo 8 verse 20 maglaan. Isaiah chapter 8 verse 20 nagaingon, if this speak not according to this word, it is because there is no light in them. Kung ang nagahimog milagro higala nagasupak sa gipadayag sa pulong sa Dios og sa iyang kabalauran, to the law and to the testimony, diha sa balaod og sa pagpamatuod, diha sa kasuguan sa Dios og sa pulong sa Dios, kung dili sila magahisgot may tungod niini mga kaigalaan, kini nagapadayag nga walay kabuntagon, walay kahayag gikan kanila higala. Ang mga katawan sa Dios na kay balo maglan diha sa ilang makanunayon nga pagtuon sa pulong sa Dios nga ang patay patay gayud dili buhi magilaan ang espiritu, mga espiritu sa mga patay dili gyud na sila kun wala sila higala, they don't exist mga kigilaan. So busa ang mga katawan sa Dios gi-reject nila ang tanan nga mga miracle workers, ang mga nagbuhat o mga milagro maglan o mga magtutudlo nga nag-angkon, nga nagdawat sa special nga kahayag o kung nagabuhat o mga milagro pinagi sa pag-contact sa mga espiritu sa mga patay maglan. Kay balo ang mga katawan sa Diyos niya na tungod kay sila, gidawat nila ang pulong sa Diyos sa kayano nini nga pagpadayag maglan may tungod sa kahimtang sa minatay. O ang mga katawan sa Diyos sa samang paagi, mo reject maglan sa usaka dangerous, ingon nga usaka dangerous o false old teachings nga nagaangkon nga ang patay higala buhi bisan pa sa unsa nga paagi, bisag asa pa mga kigalaan, ila gayud gireject kining delikado dangerous sayop bakak nga mga pagtulunan maglan may tungod nga ang patay buhi higala bisag unsa pa na mga kilaan, bisan pang ilang minahal sa kinabuhi nagapadayag nagapakita kanila higala na kay balo sila nga kining nagapakita si Satanas ni siya nga nagpasusama sa dagway sa namatay mga kilaan. Mao ka na nga dili sila malingla higala tungod niyan apan ko kita wala na nung baling sa pulong sa Dios higala, kita maoy usa sa mga target ni Satanas mga kilaan sa iyang mga paglingla, bisan pa patuhoon kita diya sa atong kasinatian nga mong supak kung unsay gipadayag nga yano nga pagpadayag sa pulong sa Dios mga kilaan. Back in Moses' day, what did God command should be done to people who thought that the dead were alive mga kilaan? Unsa man sa panahon ni Moses sigala, unsa man ang sugo sa Dios kanila nga nagtudlo may tungod sa patay nga buhi mga kilaan. Leviticus chapter 20 verse 27 magilang nagingon nga ang a man also or a woman that has a familiar spirit or that is a wizard shall surely be put to death. Kita mo na higala unsa kuno magilaan kung ikaw nagatawag og mga patay higala kung aduna kay mga ingonani nga mga activities maglaan pagapatyon ka sa unsa pa higala, this shall stone them with stones. Kita mo na magilaan ang Diyos naga-insister magilaan nga ang mga wizards, ang uban nga mga nagatawag sa mga espiritu magilaan nga nagaangkon nga makakontak sila sa mga patay higala, kinahanglan pagabaton hangtod sa kamatayon magilaan. Kini nagapadayag higala kung unsa ang Diyos nga nagahatag nini dako nga pagtagad nining sayop nga pagtulunan may tungod sa patay nga ang patay buhi mga kigilaan. Will the righteous people who are raised in the resurrection ever die again? Mabuhi ba pag-usab mga kigilaan human nga mabanhaw ang mga taong matarong magilaan? Mamatay pa ba? Mamatay ba sila pag-usab higala sa diyang nabanhaw sila diya sa pagkabanhaw magilaan ang mga taong mga matarong higala? Ingon pa sa atong Ginoo magilaan sa Lucas chapter 20 verses 35 to 36 mga kigilaan, they which shall be counted worthy to obtain that world and the resurrection of the dead, neither can they die anymore. Dili na sila mamatay. Sa panahon sa pagpamanhaw mga kilaan, kanang atong lubngan ng panahon sa kalagkalag, hiligalang atong bisitahon ka ng mga mentiryo mga kilaan, atong pagbisitahon mga kilaan. Ibalik sa atong Ginoo higala, mga bungkag, mga ukab na sila mga kilaan, apan dili ang tanan. Sa pagbalik sa atong Ginoo, mga ukab ang ilang mga lubngan na higala, mga bungkag, manggawas diha ang mga patay, mga manhaw maglan tungod kay adunay duhak kapag
pamanhaw higala. Una, mao ka na ang may tabo sa ikaduang pagani sa atong Ginoo. Siyang pagbalik, sila pagbanhaon. Sila nga diha kang Kristo adunay relasyon mga kigilaan. Mao ka na ang mga kigilaan nga na ikaduha higala, di man sila higala. Ma, unang Korinto ka ba? Sorry. Unang Tesalonica ka, Kapitulo 4, Versikulo 16, Ugdisite, Igala. The dead in Christ shall rise first. Maunang unang pagpamanhaw magilaan. Ang mga matarong pagabanhaon diya sa panahon sa pagbalik sa atong Ginoo. Apan mga dautan, Igala, Pinadayag, Kapitulo 20, o kung Revelation chapter 20, verses 7 to 9, mga gilaan, diha pa pagabanhaon. Sumala sa Revelation chapter 20, verse 5, mga kigilaan, ikaduang pagpamanhaw igala. Diha ang mga dautan, pagabanhaon, human sa usa ka libo ka tuig, mga kigilaan. Apan na itong na bulahan ang nahiapil sa unang pagabanhaw, kay wala na'y gahom kanila ang kamatayon, maglan. Apan makasubong paladungon nga ang ikaduwa nga pagpamanhaw, human sa usa ka libo ka tuig, para sa mga dautan higala, kini sila pagasunugon din higyapon sa kalibutan maglaan. So ato na pagisgutan ninyo maglaan. O Revelation chapter 21 verse 4, and God shall wipe away all tears from their eyes, and there shall be no more death, neither sorrow nor crying, neither shall be there be any more pain, for the former things are passed away. Wala na higala. No death maglaan. Sorrow, crying, and tragedy will never enter into God's new kingdom. Sa bangun langit, bangun yuta, mga kailan, wala na ikamatayon, ni kagulanan, ni kamatay, ni kasakitan, ni pagminatay, higala, mga trahedya, mga kailan, dili ka na kabahin sa bangun langit, bangun yuta, ang paghimoon sa atong Ginoo, higala. Apil ta niya na, mga kailan, makikilasyon ta sa atong Ginoo, higala. Belief in reincarnation is expanding rapidly today. Is this teaching biblical? Mao ka na, higala, ang atong sunod, ang atong pag- tukion mga gilaan. Kini ba ang may tungod sa pagtuo sa reincarnation ni galang nga gani karon mga gilaan? Halos katunga sa mga population sa kalibutan ni gala, midawat niini mga gilaan. Biblical ba kining reincarnation ni gala? Ayon pa sa Ecclesiastes kapitulo 9 versikulo 5 ug 6 mga gilaan. The living know that they shall die, but the dead know not anything. Neither have they any more a portion forever anything that is done under the sun. Ang mga buhi, nakaibaw sila nga sila mga matay, apan ang mga taong patay, magilang, wala na ginable on bisag unsa. Og dili na sila kabahin sa bisag unsang mga butang, mga kigilaan, nga gihimo sa mga taong buhi, mga kigilaan. Halos katunga sa mga tao sa kalibutan ni Gala, nagatuon nining reincarnation, magilang. Ang reincarnation ni Gala, mao nga ang kini nga pagtulunan, magilang, nga ang kalag igala, dili mamatay, hinunua mo continue siya sa pagkatao, pag-usap sa lay-lay ng mga klase sang lawas ngadto sa nagkadiya hangtod sa sunod ng mga henerasyon maglaan. Nga gani ang ilang sulti higala nga ang reincarnation hangtod nga mahimo kang perfect higala o gangayan ka nga mupuyo kunuhay maglaan sa langit higala sa abay sa nindot nga kahimtang maglaan. Apan dili kini maglaan, contrary kini. Kini nga pagtulunan higala, kabatok sa pulong sa Diyos, kabatok sa Biblia, kabatok sa kasulatan, mga kigilaan. Ang Biblia nagingon nga human nga ang tao mamatay, mubalik siya ngadto sa abog. Siya, mga kigilaan, walay naibaluan. Di ta makatawag sa mga santos, di ta makatawag sa mga patay, higala. Di ta makatawag sa bisag unsa nga mga giilan nato, nga mga minals kinabuhi, nga matarong, mga kigilaan. Tungod kay sila, walagi bisag unsa ang ilang mga hunahuna, mga hanaw, panahon sa kamatayon, mga kigilaan. Ugun niya, dili gud sila magapadayon pa higala sa pagpakabuhi, mga kigilaan. Patay gud sila higala. Naimong magpapaabot sila diya sa lubnganan, mga kigilaan. Mabasa na nato sa Job chapter 17 verse 13. Ato na naisgutan sa miyaging mga video higala. Ug dili gud sila, mga kigilaan, mabuhi. O kung buhi, apan mabuhi sila, mga kigilaan, nagadipindi unya sa duha ka klase sa pagpamanhaw. Apan silang tanan igala nga patay karon nagapaabot sa mayaon nga pagpamanhaw kun sa umalabot nga pagpamanhaw kadong pagpamanhaw nga pagasunugon, mga kigilaan. Mao ka na higala ang mga invention ni Satanas, mga kigilaan. Mao kini higala ang pagtudlo kung pagtulunan nga ang patay buhi, mga kigilaan. Ang reincarnation iya kana
pagtulunan magilan iya kana invention ang pagkapahimong channel sa mga kunuhay mga santos mahimo nato nga channel ngadto sa atong Ginoo dili kana higala iya sa Dios higala kundi iya kini invento ni Satanas magiglaan ang mga patay atong himuon pagkatawgon aron kita muhangyo siya muhangyo ngadto sa Ginoo may tungod sa aton mga kigilan sa tuwa nga mutabang nato higala kana magilan ang pagko-communicate sa mga espiritu magilan sa mga patay pag simba sa mga espiritu maglan bisan pa ang dili mamatay nga kalagigala kining tanan invention ni Satanas maglan nga sa diin ang usa ka tumong niya mao ang pag-convince sa mga tao nga kung ikaw mamatay dili ka gayud patay kita mo na maglan kining tanan nga mga paglinglan ni Satanas sigala na encapsulate gihimo na paggapasiuna kini nga pagtulunan nga ang patay buhi maglaan kining mga invention ni Satanas sigala aron ang iyang tumong lamang maglaan nga kita higala dili kita makaangkon sa kinabuhing walay katapusan kay pwede raman di ay kita mga kigilaan nga iampo bisan pa kita dautan higala malangit raman di ay gihapon kita maglaan unsa pa may kinanglan nga magpakabuhi pata maglaan kani ako adun ako'y higala maglaan nga ang iya ko nung angkol taga Mindanao siya maglaan ingon yang angkol nga palahubog kayo nga dito sa iyang mga kaliwat mga kapamilya nga kapangabuutan mong kaya ninyo sige mamugsimba nga pariya raman tang tanan kamu sige mo binutan nagbuhat pa mo nag apil-apil pa mo bisyo malingaw pa unta mo maura mang gyapon tarong ukon daotan palehubog unsa diha iampo ra mang gyapon malangit ra mang gyapon kana higala usa bisan pa ang pagpalusot maglan sa pagsimba sa mga santo sigala kabahin kining makalilisang nga paglingla nga ang patay buhi mga kaigalaan magbantay tani ini gala tungod kay dili gid ta kadungo ka tawag bisan pa kang Maria maglan bisan pa sa mga santo sigala si bisan kinsa atong nailhan mga gilaan nga pwede kunuhay atong matawag nga kunuhay nagatuo kita nga tuan sa langit apan higala silang tanan sama kanato mga gilaan magapaabot sa pagpabalik sa atong Ginoo pagabanhaon kita niya higala kung kita maabtang niya patay na banhaon kita niya kunong aduna ta sing relasyon niya mga kaigalaan busa higala magbantay ta ni ini maglan kung ang mga tao nga nagtuong ang patay buhi higala ang mga espiritu sa mga devils spirits of the devils working miracles and posing as spirits of the dead will be able to deceive and lead them astray virtually 100% of the time. Sumala sa Matthew 24, versikulo 24, higala, ang kasagaran nga malingla mga kilaan o mahitumpawak sa kadautan, virtually 100% mga kilaan, mao ang mga tao nga nagatuo nga ang patay buhi mga kilaan. Kay diha sa paghimo o nakadaya nga may milagro mga kilaan, kung kita mga kilaan nagasandig, nagasalig nga ang pagpadayag nga ang Diyos ana kauban sa usaka tao, kung siya maghimog milagro higala, naata magilan usata nga mahimong target sa kaaway higala sa iyang mga paglimbong mga kaigilan busa higala labaw pagid magilan kung ang atong mga minals kinabuhi higala unya damlag kung sa dili pa madug o sa dili pa mabalik atong Ginoo kaya doon na may pag-alsa magilan daga katapusan nga pag-alsa ni Satanas batok sa paggobyerno sa Dios ang tanang mga paglimbong magilan iyang paghimon ungusan na niini mao ang pag susama sa mga dagway sa mga minahal nato sa kinabuhi nga dugay nang namatay higala aron ipaabot kanato ang minsay nga kunuhay ang pulong sa Dios diya pinagi kanila gipadayag dinhi kanato maglaan ang mga espiritu higala nga musama sa dagway sa namatay maglaan mupaabot dinhi kanato higala kung kita nagatuo maglaan ang patay buhi higala kita mao ang target ni Satanas siya mga paglimbong higala nga magapirpara kanato ngadto sa pagdawat sa marka sa manap nga pintas maglaan. Sila nga naga-insister nga ang pulong sa Dios mao ang prohiba sa tanang doktrina dili gyud mga kaigalaan malingla ni Satanas sigala. Sigala. Ayaw himo ang kawang imo mga oras mga adlaw maglaan nga dili ikaw makaabli sa pulong sa Dios mao. Aton inunduman ni gala. Mas epektibo si Satanas kung mugamit siya higala sa pulong sa Dios. Diha sa gamay nga pagtuis mga kaigalaan aron paabot din ni kanato ang iyong misay pagsalikway sa pulong sa Dios sigala iya ka nang mahimo mga kaigalaan.
Kung ang mga nagtuon sa pulong sa Diyos, maling nila magani. Daghan kaayo higala sing mga pundok mga kigalaan nga nagbasa sa Biblia higala apa nagatuo magilaan nga panahon sa kamatayon kung siya ang namatay. Matarong higala, muabot na sa langit magilaan, tuwa na sa langit. Daghan kaayo ko yung mga kilang nga naapilan sing mga funeral services nga magingon, ayaw na paghilak ka mo. Kay mag-uol ang inyong minahal sa kinabuhi, maglantaw kaninyo nga nag-uol ka mo sa iyong kaimtang. Ayaw ka mong kabalakakituwa na siya sa kiliran sa atong Ginoo. Siya nag-lantaw, nag-handom, nga kita magmalipayon. Kita muna mga kilang mga pagtuno na higala, nag-aabli sa pulong sa Diyos mga kikilaan, nag-aabli sa bilang kasulatan higala, nag-atuo niini mga kikilaan, apan higala, unsa man o galing mga kikilaan, ang unsay ilang mga kung giunsa mga kilaan pagdawat ang kamatuoran meton sa kaimtang seminatay higala. Kini may dako nga impact sa atong pagtuo sa gagmay dagko nga mupagi o kung kita ilabi na niini mga kilaan metungod sa kaimtang seminatay. Maling la higala sa kaaway. Apan ang handom sa atong Ginoo mga kilaan. Search the scripture. Dili lamang ingon sa mga tao sa taga-Berea magilang di lamang nga sila nagadawat sa minangpon nga pagdawat sa pulong sa Diyos apan sila usab matag-adlaw nagasusi sa kasulatan aron makahibalo kung ang gitudlo kanila matuod bagid mga kikilaan. Higala hinaut ang Ginoo mga kikilaan nagpainom ka nato ni Urasa sa usa ka importante nga paghimo og panahon gahin og panahon sa pagsandurot sa Ginoo. Diyan sa pagkampo higala kita nag-isuray sa atong Ginoo. Apa nasa man Ginoo, ang Ginoo mga kagilaan, mag-isuray din ka nato. Magsalig lang ba ta mga kagilaan sa atong mga religious leaders higala? Magsalig lang ba ta mga kagilaan sa panahon sa church services mga kagilaan? Kung kana lang higala ang mga panahon nga kita nag-ablis kasulatan o kung kita mga kagilaan nagasandig lamang sa atong mga religious leaders. Kung diya lamang kita nagasandig mga kagilaan at hinunduman higala nga ang Ginoo mga kagilaan naghandom higala ng mag-suray din ka nato pinaagi lamang sa iyong pulong higala. Kita mismo mga kagilaan diya sa penubsanon o matudluan ng espiritu ang Diyos mga padayag kanila nga napangita sa iyong kabuton diya sa iyong pulong sa iyanong pagtudlo mga kagilaan sama sa usa ka bata higala nga magatudlo siya sa iyong kabubuton sa iyong mga tinago sa iyong pulong bisan pa sa subject may tungkol sa kaimtang seminatay. Iya kini ipadayag kanila. O iya usab ipadayag kanila ang importante sa pagsabot niini. Aron nga diha pinagi niini ang kaaway maglaan. Dili makahimog pagpanlimbong kanila. Nga diin sila. Pinili sa atong Ginoo. Higala. Ikaw higala. Ako kitang tanan naghandong. Bisan pa ang Diyos naghandong. Nga piliun kita nina. Niya. Pinili kita niya maglaan. Apan ang atong pagkapinili higala. Nagadipindi maglaan. Sa kung unsa kita nagahayin og panahon sa pagmamati sa iyong pulong. Pagtuon sa iyong pulong personally, pagtuon sa iyong pulong sa minampuon magilaan. Huwag atong din makaplagan ang Ginoo nga dugay ng nagahandong nga kita mangita kaniya. Ang Diyos mong palayin ka na ito, higala. Mangitak na, magilaan.